mama sa imahang jowa. Nag-chismis na po ning duha diri oh. Mauraw jud ning amang nga chismosa ba? Oh, tiya. Ano wala man anahalin? Asa naman to bata ato? Huy, day! Kumusta kayo? Oy, sana all gwapa gyapon. Di gyapon ka istorya. Ay, sorry. Pang forever naman dahil na, no? Uy, pero day, pula kay gagasang ay. Mura ka tilapia nga nabingwitan. Hala, sa'y Coca-Cola body good ba nga? Mura magagbasiyo sa Pepsi nga gilubag. Ay, sorry, day. Day, dayon. Day, kamusta na mama sa imahang jowa? Ulo ko, day. Uy, grabe ka buwag yung ka nag-usap. Nag-chismis na po ning duha diri oh. Mauraw jud ning amang nga chismosa ba? Grabe yung ka. Hoy, Nikon! Ganhera ko sige pangita sa imo ba? Ibaligyan rin man niyo. Bago pagayta na abot, pabaligyaon ako nimo. Ay mo to bagyan, isuroy ni dito. Uta pud ani oy. Ay ko budak-budak kaya ng tiil mo ha? Ambi na tiyo bi. Gitawag na po kag tiyo Ambi na dayon kay hapon na. Wah. Para dai sulod ta dito dai. Mane. Unsa man ni oy, may mga tao diri Hihi, agta ron guro mo palit diri. Mane. Uy, gang, tagpila na imong mani. Na, kul, isuroy ra ba ni kul? Tagpila kinang mani nimo no. Tigay ni baligyan suroy ra man ni. Na, nabuang. Mupalit unta ko. Na, pasensya jud kayo kul. Suroy ra jud ni. Mane. Sa man tong bata ato eh. Tiyo Ano wala man anahalin? Nag-ingon ba ka nga ibaligya? Ingon naman kag isuroy. Kaayo gini mo paliwatan oy.